So regala, kung gusto kag, kung nangita kag pundok nga nagsunod sa prinsipyo sa Ginoo, walay lain ang Seventh-day Adventist. Prinsipyo, batasan, kinaiya, nagsunod gyud sa Ginoo. Butang dili nato mapugnan para sa atong mga higala nga mga sulpot nga mangangkon sila nga sila kuno ang nagsunod sa prinsipyo sa Ginoong Dios nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ang Seventh-day Adventist, balik ko na to, ako gining always ginabalik-balik sa gitawag og program. Ang Seventh-day Adventist mingbutho lang after sa 1863. Unya pagkahuman ang pagbutho nila tungod sa ilang pagkadesperado sa pagkapalpak ni William Miller. Kana palang daan nga dili malimod na kasaysayan sa mga amigo nato nga mga Seventh-day Adventist. Paghata na pahimugat nga ang pundok nga ilang gipasakupan dili iyas Ginoo. Nga naman, una, ang iyas Ginoo nagsukad sa prinsipyo nga dili masayop. Sa hinungdan kay ang Dios dili man masayop. Si William Miller palpak man og diha nagsukad ang Seventh-day Adventist. Basaha ra gud ninyo na ang tawag ini nga kasaysayan nganong niboto ang Seventh-day Adventist. Number 2 point, kanang mingon mo mag-claim nga nagtuman mo sa adlang ipapahulay. Again, kanang inyong Sabbath day, kanang inyong Sabbath keeping, dili na maoy Sabbath keeping nga nakasulat sa balaang kasulatan. Sa hinungdan kanang inyo inimbento na sa gitawag og mga Amerikano. Kay ang tinuod nga Sabbath keeping, ang administrator, ang tinuod nga Sabbath keeping ang nag-implement niini ang Judaism, dili ang Seventh-day Adventist. So kung tinuod gyud mo nagsunod sa biblical Sabbath nga gisulti sa Ginoong Dios sa nakasulat sa balaang kasulatan, nganong diha mo nagpasakop anang gitukod og Amerikano? Dapat dito mo nagpasakop sa Judaismo. Ngano man kay sila man ang responsable nga gibilinan sa Dios concerning sa adlaw igpapahulay. Unsa may prinsipyo manggod-an ang adlaw igpapahulay? Ang prinsipyo manggod-an na tungod kay ang mga Israelita na ulipon manggod sila for not less than 430 years sa Egypt. Munang gitagaan sila sa Dios og kagawasan. Munang naan ang adlaw igpapahulay. Pero kini nga atong mga amigo nga tawag ini sa Seventh-day Adventist, dili man taga Israel. Taga ang pundok ani, ang origin gikan mag-Amerika. So, kasunod-sunod sa adlaw igpapahulay nga mo sila maulipon sa tawag ining Ehipto. Di ba? Di aplandan questionable na. And at the same time, ang prinsipyo sa balaang kasulatan nga kanang adlaw igpapahulay nga ginasaulog sa balaang kasulatan panguluhan og pari, ang ila pastoy. Di ba? O pastoy, naihalad ang naa sa balaang kasulatan magsaulog ka sa adlaw igpapahulay. Kina sa ila may halad. 10% na. 10% na. So, muna nakasunod, damgo na ninyo. Mugnara na sa inyo ang tawag yun, nadaot nga pangunauna concerning sa inyong opinion sa pagbasa-basa ninyo sa balaang kasulatan. Munay lisod, basta bitaw ka ng magbasa bitaw balaang kasulatan, niya pagkaman wala ba tayo teacher? Ang teacher nila nagsalid lang sa ilahang kaugalingong panabot, ngawa magsukad sa gitawag og mga apostol, munay resulta. Mag-claim og mga butang nga wala bitay kasiguruhan ba kumbaga nga kung sa kuwan pa ba ang pag-claim naglutaw lang sa prinsipyo nga nasa hangin. So mo na. So kung mo nga ang tawag ining Seventh-day Adventist maurang bugto nagsunod sa prinsipyo sa Ginoong Dios. Tanawa lang sa kasaysayan unsa inyong classification? Protestant. Protestante na ang Dios. Di ba? Protestante na siya. Panailahan lang ko nga protestante kaya iyang magsusupak Yawa raman. Ang pinakaunang may protesta sa Dios ang yawa. Gisunod ni Luther, gisunod po ninyo. Manang ayaw mo pangangkon nga, iya mo sa Ginoo. Iya ra mo tao, nagipanguluhan sa yawa para tawag ining makigupitensya sa iglesia ang gitukod na Ginoong Jesucristo. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official,
RJ Sanado II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.